Sige, maayong adlaw mga higala. O salamat. Padayon na usab kita sa atong pagtuon. Unya kita karon sa episode 36. Sulod sa pipila na nato kapag tuon mga igsuon nakahisgot kita. Mahitungod sa balaod nga gihatag sa Dios ngadto sa mga Hudiyo pinaagi kang Moises. Atong sabtong pag-ayo di ba? Ang balaod gihatag sa Dios para sa mga Hudiyo ug dili man para sa mga Hintil. Sa una, ipatunga sa Dios si Moises sa Mahang Sinai aron sa paghatag niini nga balaod kaniya alang sa mga Israelita. Ug kini nga balaod wala ihatag ngadto sa mga Hintil, apan ngadto ra sa mga Hudiyo. Para ra sa mga Hudiyo, dili man para sa mga Hintil. Apan sa dinhi na si Hesus sa kalibutan, iya kining gitangtang nga balaod ni Moises. Wala na gidili nga mga kalanunon ug dili na makapahugaw ang mga babae nga gadugo o ang paghawid sa patay o ang uban pa sumala sa balaod kay gitangtang lagi ni Hesus pag-abot niya dinhi sa kalibutan. Busa wala na'y makababag sa mga Hudiyo gikan sa mga Hintil ug makabisita na sila sa mga Hintil ug makasangyaw kanila sa maayong balita. May tungod kang Hesus ug mahitungod sa kaluwasan. Maoy hinungdan nga gitangtang ni Hesus ang mga balaod ni Moises para mawalihan ang mga Hintil. E kung wala tangtanga ang balaod, na dili gani sila makabisita, makasulod ngadto sa mga balay sa mga Hintil, ilabi na gid sa pagsangyaw mahitungod sa kaluwasan. Ang mga sugo nga sakop sa balaod, wala moingon si Hesus nga dawtan sila. Dili man gusto ni Hesus nga manapaw ang iyang mga anak. Dili usab niya gusto nga mangawat kita. Masina kita, manlibak kita, mupatay kita ug uban pa. Kay tanan kadto dautan niya mga binuhatan. Apan gikan sa pag-anhin ni Hesus sa kalibutan, gisulat na niya diha sa atong mga kasing-kasing ang iyang mga kabubuton ug gagiyahan kita sa balaang espiritu aron atong mahimbaw-an ang maayo ug ang dautan ug aron atong mahimaya ang atong Ginoong Dios pinaagi sa atong mga binuhatan. Sa ato pa, mo'y gusto ni Hesus sa tua. Gusto ni Hesus nga balaan kita. Gusto ni Hesus nga magpangbuhata kita ug maayo kay maoy gusto niya. Ipasulat pa ni Hesus ang bagong kasabutan pinaagi sa uban niyang mga apostoles ug sa mga tawo nga iyang gipili. Ug diha nato mahimbaw-an kung unsay gusto ni Hesus ug unsa ang angayan alang sa mga sumusunod ni Hesus. Bag-o ug buhi ang atong gasundon nga mga sugo ug dili ang mga sugo nga gisulat diha sa papan nga bato. Ibutang diha sa atong mga kasing-kasing nga hunahuna. Pinaagi sa giya sa balaang espiritu, mao kini nga mga sugo ug dili kay kadtong mga sugo nga gisulat diha sa papan nga mga bato. Ug pinaagi niini nga pagtangtang ni Hesus sa mga balaod ni Moises, iyang giwala ang paril nga nakapalain sa mga Hudiyo gikan sa mga Hintil. Kung atong mahinumduman, ang balaod nga gihatag ngadto kang Moises mo'y rason o mo'y hinungdan nga ang Hudiyo ug ang mga Hintil dili mahimo nga mag-usa tungod kay hugaw lagi ang mga Hintil para sa mga Hudiyo. Apan gitangtang ni Hesus kini nga balaod nga mao ang nahimo nga paril. Busa nakasaka na ang mga Hudiyo sa balay sa mga Hintil ug nakagsalo na sila sa pagkaon ug nakasangyaw kanila sa paagi sa kaluwasan. Ug tungod niini, lakip kita, ikaw ug ako nakabot sa kaluwasan ug naluwas kita. Ug ang gaisipon sa mga Hudiyo sa una nga hugaw nga mga tawo sama sa mga kriminal, mga makasasala nga mga babayi, mga gapanapawa, mga gisanla, mga gaduguay ug mga buta. Karon tungod sa pagguba ni Hesus sa balaod ni Moises, maduulan nila og ilang makauban sa ilang mga balay. Sa una nga naang balaod ni Moises dili man gani ipalain nila kay hugaw kini
kanila. Pero sa pagtangtang ni Hesus sa balaod, sa pag-abot niya dinhi sa kalibutan, dako nga grasya o gugma ang nahimo niini ug mahimo gani nila nga makauban sa ilang pamilya. Ug gibuhat kini ni Hesus mga igsuon aron masangyawan ang tanang mga tao sa maayong balita ug maabli ang agianan aron maluwas ang bisan kinsa nga motuo ni Hesus. Ang tuyo ni Hesus nga mudagayday ang maayong balita ngadto sa kahintilan. Kung atong mahinumduman, si Pedro nakasulod sa balay ni Cornelio tungod kay gipakita sa Dios ngadto kaniya nga ang tanan limpyo na. Dili niya mahimong ingnon nga hugaw ang gilimpyuhan sa Dios. Busa mo'y hinungdan nga nakasulod si Pedro dito sa balay ni Cornelio. Kung ato ganing mahuna-unaan, ihisgutan ni Pedro ang balaod nila nga mga Hudiyo nga nasayod yun ang mga kahintilan niya gidili ang pagsulod ngadto sa mga hintil apan ang Dios mo'y nagplastar sa tanan. Mga igsuon, gusto ni Hesus nga mudagayday ang maayong balita ngadto sa mga kahintilan, ngadto sa mga makasasala, ngadto sa mga gisanla, ngadto sa mga binilanggo, basta ngadto sa tanan gayud nga mga tao. Busa iyang gibungkag ang balaod ni Moises. Pinaagi sa atong mga pagtuon, nasusi usab nato nga ang kadaghanan sa mga pangulo sa mga Hudiyo nagdumot kang Hesus. Ug wala nila dawata, ug nasina sila pag-ayo. Wala nila magustuhi ang pag-ayo ni Hesus sa mga masakiton ug sa nangayawaan. Kay matag mubuhat si Hesus og mga milagro, mas magustuhan siya sa mga tao. Busa nahadlok ang mga pangulo nga basin didto modapig ang tanang mga tao kang Hesus ug dili na kanila. Dili nila gusto nga mawalaan silang tao ug mobalhin didto kang Hesus. Nasina gid pag-ayo kadto nga mga pangulo kang Hesus ug nagsugod sila sa pagpangita ug higayon aron ilang mapatay si Hesus. Gaplano sila nga patyon nila si Hesus. Dili madugay mga igsuon, magtuon kita mahitungod sa pagpadako o pagpapatay sa mga pangulo kang Hesus kay mahitabo gayud kini. Maoy gianhin ni Hesus ang pagpapatay alang sa atong mga sala, busa maugay nahitabo. Atong makita nga nagpakamatay lagi si Hesus ug gilubong. Apan diha sa ikatulo ka adlaw, siya nabanhaw. Ug pagkahuman sa 40 ka adlaw gikan sa iyang pagkabanhaw, mipauli na si Hesus sa langit. Apan sulod sa pipila sa atong mga episode, mupadayon usa kita sa pagtuon mahitungod sa ubang mga gibuhat ni Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ilho nato pag-ayo ang mga mahimo pa ni Hesus sa panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan. Si Hesus taga Galilea. Si Hesus taga Galilea kay dito man nagdako sa Nazaret. Ug mga taga Galilea usab ang kadaghanan sa mga tinun-an ni Hesus. Ug mga mangingisda ang uban kanila, busa permi silang Hesus mulakaw dapit sa lanaw nga Galilea kay mao ang gigikanan sa iyang mga tinun-an. Mao kini ang lanaw sa Galilea ug luag kini nga tubig. Dito sa ibabaw na ay mga dapit sama sa Betsaida nga atong mabasa gani karong taud-taud nga dito silang Hesus, Capernaum, ug dinhi nagikan si Pedro, si Andres, nga magsuon si Santiago ug si Juan, ug dayon na ang Nazaret nga diha nagdako si Hesus. Mga igsoon, daghan ang giayon ni Hesus nga mga masakiton, ug daghan ang gipapahawa ni Hesus nga mga demonyo gikan sa mga tao nga ilang gipuy-an. Nakakita ang mga buta, iyang gipalakaw ang mga bakol, iyang gibanhaw ang mga patay, nakainom ang uban kanila sa pinakamaayo nga bino nga gihimon ni Hesus gikan sa tubig, ug nakadungog ang halos tanang mga tao sa gamhanan nga iyang pagpanudlo. Busa, sige gapangitaon si Hesus sa mga tao ug kanunay silang musunod kaniya. Siguro nga daghan ang nakabalo mahitungod sa pagdumot sa mga Parasiyo
ngadto kang Hesus ug siguro nga nakabalo usab ang uban nga gusto sa mga pangulo ang pagpapatay kang Hesus. Mga igsuon, sobra gid kining mga pangulo sa mga Hudiyo. Gakasinahan nila si Hesus, gidili gani sa mga Parasiyo ang pagsulti sa mga maayo may tungod kang Hesus. Ug kunaay mo supak ni ini nga ilang balaod, ilang ipapahawa gikan sa sinaguga, apil gani usahay ang mga pamilya adto nga misupak nga atong nasayran nga sa 1 Kapitulo 9 versikulo 22 nga ang pamilya kung dili mo tuo sa ila ipapahawa nila gikan sa ilang sinaguga. Daghan gid ang ilang gabuhaton para sa mga tawo nga dili gid nila ipaduol ngadto kang Hesus. Apan bisan kung gapugson sa mga Parasiyo ang mga tawo, daghan gihapon ang gasunog ni Hesus. Dili nila mapugngan ang pagdutdot karon sa mga tawo sa pagsunod ngadto kang Hesus. Mga igsuon, mubasa kita diya sa 1 Kapitulo 6 versikulo 1 hangtod sa 13. Ug atong sayron kung unsa ang gibuhat ni Hesus niini nga milagro. Gipakaon ni Hesus ang 5,000 ka mga lalaki plus mga babae ug mga bata. Mao ang una nga atong teksto nga atong gahisgutan karon. Versikulo 1. Human niini si Hesus mitabok ngadto sa pikas nga daplin sa lanaw sa Galilea. Nga mao ang lanaw sa Tiberias, duha lugar ang ngalan ani nga lanaw. Lanaw sa Galilea ug lanaw sa Tiberias ang usa ka ngalan niini. Ug miapas kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan. Kay nakita man nila ang mga milagro nga iyang gihimo ngadto sa mga masakiton. Unya si Hesus mitunga sa bungtod ug didto milingkod siya uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong tungura nagsingabot ang pagsaulog sa pagsaylo, ang kasaulugan sa mga Hudiyo. Ug sa pagyahat ni Hesus sa iyang mga mata, ug sa pagkakita niya sa dakong panon sa katawhan nga nagpadulong kaniya, miingon siya kang Pilipi, asa man kita magpalit og pan aron makakaon kini sila tungod sa kadaghan sa mga tawo nga nagpunsisok sa pagsunod ngadto kang Hesus. Busa nangutana si Hesus kang Pilipi, asa kita makapalit ug pan aron makakaon kini sila. Kini iyang gisulti aron sa pagsulay kang Pilipi. Gisulayan lugar ni Hesus si Pilipi kung unsay iyang kasing-kasing o kung unsa ang iyang pagtagad ngadto kang Hesus. Kay siya nasayod man kung unsay buhaton. Si Hesus nasayod nga kini nga mga tawo nga nagsunod kaniya iyang pakanon apan gisulayan niya si Pilipi para nga masusi niya kung unsay iyang pagtan-aw ngadto kang Hesus. Versikulo 7. Si Pilipi mitubag kaniya, ang duha ka gatos ka dinaryo dili pa igong ipalit upan aron ang matag usa kanila makadawat og yutay. Na kung atong hisgutan ang duha ka gatos ka dinaryo, ang isa ka dinaryo mao ang isa ka adlaw nga swelduhan sa mga gamuso sa ilang nga panahon. Musa kung atong huna-hunaon, dako ang gihisgutan ni Pilipi 200 ka dinaryo. Miingon siya nga dili pa gani igo ug ipalit upan para makakaon sila bisan ginagmay na lang. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres nga igsuon ni Simon Pedro miingon kaniya, aniay usa ka batang lalaki nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan unsa ra man kini? Ingon ni Andres. Unsa ra man kini alang niining hilabihan kadaghan tungod sa kadaghan sa mga tawo nga misunod kanila. Versikulo 10. Si Hesus miingon, palingkura ang mga tawo. Ug daghan ang balili niadtong dapita, usa naglingkod ang mga lalaki nga may gidaghanon nga mga 5,000. Mo'y nakwenta nila ang gidaghanon sa mga lalaki, wala makwenta ang gidaghanon sa mga babae, sa mga batan-on ug sa mga bata. Busa kung atong isumatotal kini sobra kadaghan nga pakanon ni Hesus niini nga taknaa. Unya gikuha ni Hesus ang mga pan
Ang lima ka pan, ug sa nakapasalamat na siya, giapud-apud niya kini ngadto kanila nga naglingkod ug ingon man usab ang isda. Utob sa ilang gusto, gihatag ni Hesus ang pan ug ang isda, human niya kapasalamati ug walay limit. Base na ay mga tao niadto nga mukaon og lima ka pan, basin lima ka isda. Gipakaon ni Hesus taman sa ilang gusto. O sa nangabusog na sila, siya miingon sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga tipik nga nasalin aron walay mausik. Busa ila kining gihipos, ug napulo ug duha ka bukag ang ilang napuno sa mga tipik gikan sa lima ka pan nga sibada nga salin sa mga nangaon. Mga igsuon, kung atong makita dinhi, gamhanan si Hesus. Nakapadaghan niya ang lima ka bupan ug duha lang ka isda. Sa ato pa, agi sa pag-review ni ini nga bersikulo, 5,000 ka mga lalaki ang gasunod kang Hesus adtong adlaw. Walay labot ang mga babae, ang mga batan-on, ug ang mga bata. Ug nasusi ni Hesus nga gipanggutunggay sila. Naimbawan ni Hesus nga naay batang lalaki nga naay balon nga 5 ka buok nga pan ug 2 ka buok nga isda, apan iya lang gipangutan-an si Felipe kung unsaon nila sa pagpakaon adto nga panon sa mga tao, kay iya kining gisulayan. Mitubag dayon si Felipe nga imposible nga ila kini silang makapakaon kay bisan kung aduna sila'y dakong kwarta, dili gihapon maapod ang mga tao, bisan kung ginagmay na lang tungod sa ilang kadaghan. Apan nahimbaw-an ni Hesus nga iya gayud silang pakanon, kutob sa ilang gusto. Kay plano ni Hesus nga iyang padaghanon ang pan ug ang mga isda nga balon sa batang lalaki. Atong panahon na mga igsuon, gatudluan pa ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga siya mao ang Dios ug siya ang gabuot sa tanan ug makabuhat sa bisan unsa nga iyang gusto. Bisan ang pagpadaghan sa mga kalanunon, kamulo pa niya ya ipaklaro ngadto sa iyang mga tinun-an ang iyang mahimo ug Dios gayud siya para nga dili sila makaduha-duha kaniya. Wala gay imposible alang kang Hesus. Unya gipadaghan lagi ni Hesus ang mga pan ug ang mga isda ug tanan nakakaon ang mga tao, bisan gani ang uban adto nga pan ug isda ilang isulod sa ilang bag, wala kita masayod, makapamasin kita. Ug basin ang uban nahibilin diha sa sagbot. Ug ang natigom sa mga apostoles nga nabilin nakapuno sa 12 ka bukag. Sobra kadaghan, di ba? Ang nahimo nga nahibilin sa 5 lang ka pan ug 2 ka isda. Ang mga apostoles niini nga panahuna gitagsa-tagsa ni Hesus sa pagpadala sa bukag, kay basin mo itumong ni Hesus nga ilang matiman-an pag-ayo ang iyang gahom ug ang iyang pagbuot sa tanan. Ang kada usa ka apostoles isigbitbit, isigdala sa bukag ug gipanguha ang mga salin ug siguro na ay apostoles adto nga igakalibog paghunahuna-ay kung nganong nahitabo kini. Makapamasin kita ana nga mga panahuna. Mubasa kita pagpadayon sa 1 kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 24 sa sunod nga nahitabo. Sa pagkakita sa mga tao sa ilhanan nga iyang gibuhat, sila miingon sa pagkatinuod, kini siya maugayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Sa ato padaan nila na sayran nga sa mga gipropesiya sa propeta nga adunay moabot nga propeta, pagkakita nila sa gipangbuhat ni Hesus, nakasulti sila nga siya gayud mao ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Sa pagkamatikod ni Hesus nga sila moduol na sa pagpubos kaniya aron himuon nga ilang hari, siya mibiya pag-usab ug nag-inusara dito sa kabungturan. Sa ato pa, gibiyaan niya ang daghan nga mga tao nga gusto siya ilhon nga hari niini nga mga tawhana. Sa pagkakilom-kilom na,
ang iyang mga tinun-an ng lukso ngadto sa lanaw, ug misakay og sakayan ug mitabok sa lanaw paingon sa Capernaum. Ngit-ngit na og si Hesus wala pa moabot ngadto kanila, ug ang lanaw misugod na sa pagbalod tungod sa kusog nga hangin nga naghuros. Ug sa nakapamuksay na sila og mga 5 o 6 ka kilometro, nakita nila si Hesus nga naglakaw ibabaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan. Ug nangalisang sila kay wala sila sukad-sukad makakita sa tawo nga nagbaklay ibabaw sa tubig kinilang ug si Hesus mo'y nagbuhat niini. Apan siya miingon kanila, ako kini, ayaw kamo kalisang. Ug sila malipayon niya midawat kaniya ngadto sa sakayan ug diha-diha ang sakayan midunggo sa yuta nga ilang gipadulungan. Lain nga milagro nga gibuhat ni Hesus makalakaw sa tubig. Ug pagsakay niya sa sakayan niya bangka, kalit lang midunggo sila ngadto sa yuta nga ilang gipadulungan. Sa pagkasunod nga adlaw, ang panon sa katawhan nga nagpabilin sa pikas nga daplin, sa lanaw nakamatngon nga usa ra kasakayan ang didto, ug nga si Hesus wala makasakay uban sa iyang mga tinun-an. Hinuon ang iyang mga tinun-an na miya nga sila-sila ra. Apan dito'y mga gagmayng sakayan gikan sa Tiberias nga bidunggo duol sa dapit diin sila nangaon og pan human makapasalamat ang Ginoo. Busa sa pagkakita sa panong sa katawhan nga wala dito si Hesus o ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga gagmayng sakayan ug miadto sa Capernaum aron sa pagpangita kang Hesus. Sige kay pangitaon si Hesus sa daghan niya mga tawo. Sa ato pa, balik ko nato kini paghisgot nga bersikulo. Tungod sa dakong milagro nga gibuhat ni Hesus sa pagpadaghan sa mga kalanunon, nakatuo ang mga tawo kaniya nga siya gayud mao ang gisaad nga manluluwas. Ug miabot sa ilang kasing-kasing nga ilang himuon si Hesus nga ilang hari. Nakadesisyon sila nga si Hesus mo'y ilang buhaton nga hari. Apan dili man tumong ni Hesus nga mahimong hari sa una niyang pag-anhi dinhi sa kalibutan. Kay ang gianhi ni Hesus niining una nga panahon aron sa paghalad sa iyang lawas alang sa atong mga sala ug dili man sa pagpaila nga siya mo'y hari. Usa tungod niini nga hinungdan, mibiya si Hesus ug mitungas ngadto sa bukid nga Siyara, nag-inusara. Unya nakabiya ang mga tinun-an ni Hesus sa pagtabok sa lanaw sa Galilea. Ug sa dihang-diha pa sila sa taliwala sa lanaw, naigo sila sa bagyo ug delikado kaayo ang hangin. Gahaguros ug kalitra adto nakaabot si Hesus nga galakaw diha sa ibabaw sa tubig nga sama ra sa galakaw diha sa yuta. Nangahadlok ang mga tinun-an kay wala nila mahimbaw kung kinsa si Hesus. Kay kamulo pa nila gailhon si Hesus ani nga panahona. Ug basin nagtuwang uban kanila nga espiritu ra si Hesus. Apan giingnan sila ni Hesus nga ako kini. Ako kini. Busa ila dayong gipasakay si Hesus sa bangka ug sa iyang pagsakay aduna na usay milagro nga nahitabo kay nakaabot dayon sila sa tabo ug midunggo ang bangka. Sunod nga adlaw, gipangita sa mga tao si Hesus ug atong basahon ang may tungod adto nga nahitabo. Basa kita sa Joel Kapitulo 6, versikulo 25 hangtod sa 34 sa sunod niya nahitabo nga gisunod gihapon sa daghan nga mga tao si Hesus. Ug sa nakita na nila siya dito sa pikas nga daplin sa lanaw, sila miingon kaniya, Rabi, sa laing bahin, magtutudlo. Kanus aman ikaw miabot dinhi? Si Hesus mitubag kanila, sapagkat tinuod gayud, sultihan ko kamo nga kamo, nangita kanako dili tungod, kay nakakita kamo og mga milagro. Kung dili, tungod kay kamo nakakaunman og nangabusog sa pan. Giprangka ni Hesus sa daghan nga mga tawo nga nagsunod-sunod kaniya. Dili man tungod kay nakakita kamo og milagro, kung dili tungod kay nakakaon kamo
ug nangabusog kamo. Mo'y inyong gisunod sa ako matud pa ni Hesus. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga mahanaw ra, kundili alang sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon nga ihatag kaninyo sa anak sa tawo. Kay diha kaniya ang Dios nga Amahan nagpatik sa iyang timaan. Unya sila miingon kaniya, unsa may kinahanglan namong buhaton aron matuman namo ang ipabuhat sa Dios. Mo'y sulti o tubag sa mga tao ngadto kang Hesus. Unsay among buhaton para nga mabuhat namo ang gusto ipabuhat sa Dios. Si Hesus mitubag kanila, ang ipabuhat sa Dios mao kini nga mutuo kamo kaniya nga iyang ipadala. Gusto ni Hesus nga kini nga mga tao nga gasunod-sunod kaniya muila ug mudawat kang Hesus nga siya mao ang manluluwas nga gipadala dinhi sa kalibutan ug mao ang kagustuhan sa Dios nga Amahan nga mutuo sila sa iyang gipadala. Usa sila miingon kaniya, unsa man diay ang mga milagro nga imong mabuhat aron makita namo kini ug mutuo kami kanimo. Unsa man ang imong gibuhat, ang among mga katigulangan nangaon sa mana dito sa kamingawan. Sumala sa nasulat, gihatag niya kanila ang pan gikan sa langit aron ilang kaunon. Sa ato pa dinhi nga mga panahon mura gusto sa mga tao nga bubuhat na sa si Hesus upan pagkaon aron sila makakaon kay ilang isgutan ang mahitungod sa mga Israelita nga mga katigulangan nila nga nangaon sa pan nga gihatag kanila gikan sa langit. Unya si Hesus mingon kanila sapagkat tinuod gayud. Sultihan ko kamo nga si Moises dili mao ang naghatag kaninyo ni adtong pan nga gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa tinuod nga pan nga gikan sa langit ug dili si Moises. Kay ang pan sa Dios mao kadtong nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi ngadto sa kalibutan. Ug sila miingon kaniya, Ginoo, hatagi kami kanunay ni anang maong pan. Wala nila masabti kung unsa ang tumong ni Hesus sa pagsulti niya niini. Ang ilang mga hunahuna mabaw kaayo dili nila masabot ang mahitungod sa kaluwasan nga gaitunol ni Hesus kanila nga gusto unta ni Hesus nga dawaton nila nga si Hesus mao ang pan nga gikan sa langit nga si bisan kinsa ang makakaon dili man gutomon o bisan kinsa nga motuo kaniya dili mapakya sinuon makabaton sa kinabuhi dayon. Dato pa sama sa bersikulo nga atong gibasa, naturtulan si Hesus sa mga tao. Apan gisudyaan sila ni Hesus, giprangkahan sila ni Hesus nga pagkaon ra ang ilang tuyog kaniya. Sa ato pa, mauray ilang tumong sa pagpangita kaniya. Mga igsuon gusto ni Hesus nga mudamog kita kaniya. Nga mapaubsanon ang atong mga kasing-kasing nga ang atong tumong mao ang kaluwasan nga atong makuha kaniya. Ug diha sa atong kasing-kasing nakapuno ang pagdayeg ug pag-alagad kaniya. Maoy gusto sa Dios diha sa atong kasing-kasing mga igsuon. Ang kalibutanon niya pagkaon, ang atong hunahunaon mahilis raman ug unya wala na. Apan ang pagkaon nga atong makuha gikan kang Hesus mao ang mapinadayunon nga kinabuhi nga makatagbaw sa atong mga kalag. Mga igsuon, okay lang kung mangayo kita ni Hesus sa kalibutanon natong kinahanglanon. Ihatag man gayud niya, apan dili mo'y atong ipapuno diya sa atong mga kasing-kasing. Dili mo'y atong sige pangitaon ang unsay atong kinahanglanon dinhi sa kalibutan, unsay atong makaon, unsay atong mga pangandoy. Nakita man kini ni Hesus ug nasayod siya kung unsa ang imong kinahanglanon. Apan mao hinuoy atong ipapuno sa atong mga kasing-kasing atong gugma alang kang Hesus. Ang atong gugma alang kang Hesus. Pangitaon nato si Hesus mga igsuon.
aron iya kitang maluwas ug aron makaalagad pagayud kita kaniya. Klaro kaayo ang tuyo sa mga tawo nga nangita kang Hesus dito sa lanaw nga Galilea. Pagkaon ang ilang tuyo, kay ilang giingnan si Hesus nga hatagan sila upan nga sama sa paghatag sa ilang mga apuhan sa mana dito sa kamingawan. Mga igsoon usahay, gasunod ang mga tawo kang Hesus alang lang sa kalibutanon nga mga interes. Dili alang sa kaluwasan. Mga igsoon atong bantayan ang atong mga kasing-kasing. Ako, ikaw, bantay ang imong kasing-kasing nga dili nato maparihasan ang sama niini nga mga tawo. Nga sige pangita og milagro ug sige hangyo kang Hesus may tungod sa mga pagkaon. Dangop kita kang Hesus aron ato siyang maangkon ug aron maato ang kaluwasan ug maato ang mapinadayunon nga kinabuhi. Giingnan gani ni Hesus ang mga tawo nga nangita kaniya dito sa lanaw sa Galilea nga ang gusto sa Dios nga ilang buhaton mao ang ilang pagtuo kaniya. Walay lain. Ug mga igsuon mauusay kinahanglan nga atong ipapuno diha sa atong mga kasing-kasing, mutuo kita kang Hesus. Mutuo kita kang Hesus. Ug giingnan pa ni Hesus kadto nga mga tawo nga ang iyang kaugalingon mao ang tinuod nga pan nga nanao gikan sa langit nga makatagbaw kanila. Gihisgutan ni Hesus ang iyang kaugalingon ngadto sa mga tawo nga siya ang pan nga nanao gikan sa langit nga makatagbaw gayud kanila. Si Hesus ra ang matuod nga makatagbaw ug dili ang mga butang dinhi sa kalibutan. Magbasa pagayud kita gikan sa pulong sa Dios diya sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 35 hangtod sa 41 sa gibuhat ni Hesus niini nga panahona. Sa maong adlaw, sa dihang miabot na ang kagabhion, siya miingon kanila, manabok kita ngadto sa pikas daplin. Ato pagikan sa lahan niya daplin, utabok sad sila ngadto sa pikas. Ug biniyaan ang panon sa katawhan, gidala nila siya uban kanila, kay diha naman siyang daan sa sakayan, ug dihay ubang mga sakayan niya mikuyog kaniya. Unya, miabot ang usa ka kusog nga unos, ug ang mga balod mihampak sa sakayan, ug tungod niya na ang sakayan nag-anam og kapuno sa tubig. Apan siya didto sa ulin, natulog nga nag-unlan, si Hesus lugar, kamulo ga katulog niini nga panahona nga diha sila sa taliwala ug gihampak sila sa dako nga unos sa hangin. Ug ipukaw nila siya ug giingnan, magtutudlo, dili ba lamang ikaw magpakabana nga mga lumos naman kita? Mao lugar ang ilang pagpukawa kang Hesus, gakapuno na ang sakayan. Ug para kanimo dili lang ba ikaw magpakabana? Miingon sila ngadto kang Hesus. Ug mibangon siya ug gibadlong ang hangin, ug miingon siya sa lanaw, kalinaw, hunong, ug ang hangin milurang ug miabot ang dakong kalinaw. Ug siya miingon kanila, nganong nangalisang man kamo? Wala ba di ay kamoy pagsalig? Ingon ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an, ug giabot sila og dakong kahadlok, ug miingon sa usa ug usa, kinsa man di ay kini siya, nga bisan gani ang hangin ug ang lanaw, mutuman man kaniya. Maoy sulti sa mga apostolis ni Hesus. Kamulo nila gakailhan si Hesus karon, ug ayha pa nila gakaklaro, nga bisan unsa nga butang, ang mga masakiton iyang mapaulian, ang nangayawaan, pwede niya nga apugon, ang mga nagpuyo niini nga daotang espiritu, makapadaghan sa pagkaon, ug karon nakalakaw sa tubig, ug hangtod gani nga bisan ang panahon o tempo, mahimo nga iyang badlungon. Mga igsuon, si Hesus ang gabuot sa tanan. Klaro, ang mga hangin, mga bagyo, mga lanaw, mga balod ug sa tanan, si Hesus man ang gabuot sa tanan. Igsuon salig ra kang Hesus ug mauray ipapuno diha sa imo kasing-kasing ang pagsaliga
ug ang pagtuo kang Hesus. Maoy tinguhaa, maoy ambisyona ang pag-alagad kaniya ug ang pagpagamit kaniya sa imong kinabuhi. Ang mga tinun-an ni Hesus dinhi nga panahon sa atong gibasa, gatun-an nila kung kinsa si Hesus o gakatingala sila pag-ayo sa iyang gahom. Ug misulti sila nga kinsa kini nga tawhana, bisan ang lanaw ug ang hangin mutuo gani kaniya. Mga igsuon alang kanimo, kinsa si Hesus? Kinsa si Hesus para kanimo? Mga igsuon, gibuhat ni Hesus ang mga tubig. Diya sa sinugdan sa pagbuhat, ipalukop niya sa kalibutan ang tubig. Unya, gibutang ni Hesus ang ubang tubig dito sa kawanangan. Ug diya sa panahon nilang Noe, gipabalik niya kadto nga tubig sa kalibutan. Iyan ni Hesus ang kalibutan ug ang mga tubig, ug gatuo silang tanan kaniya. Gibuhat gani niya ang bino, ang ubang tubig nga nakapalipay sa mga tao dito sa kasal sa Kana. Ang una nga milagro nga iyang gibuhat. Milakaw usab si Hesus diya sa ibabaw sa tubig nga mura ragdalan nga yuta. Wala man siya maunlod. Si Hesus ang makagagahom, iya ang tanan, musunod lang gayud kita kaniya. Ug mga igsuon, unta, ikaw nakasabot ug hunahuna pag-ayo sa imong kasing-kasing ug hunahuna kinsa si Hesus. Kinsa si Hesus? Mga igsuon, si Hesus mao ang Dios, mao ang manluluwas nga nag-anhi sa kalibutan para sa pagluwas. Ug atong hunahunaon nga siya mao ang gipadala dinhi sa kalibutan nga bisan kinsa ang mudawat ug mutuo makaangkon sa mapinadayunong kinabuhi. Unta, ikaw nakaila kaniya. Ug unta, walay duha-duha, dawata siya aron maimo kini nga kinabuhi nga mapinadayunon hangtod sa kahangtod ug walay katapusan dito sa langit. Salamat unta na panalanginan ka niini nga adlaw.